ano rin? Mga
Ano silang Yellow pen. ano sila? Yellow Ay, pen. ilot. Taon. Oo mo dyan. Ben? Bako, ano abot ka sumami? Sarap ang
Hello. Hello.
Ayan eh. 20. Iwan? Wala. Boy.
Sugita. Ano pa?
Good. Stop. Lang kayo.
Oh, ba? Ay, araw pa na may siguro sila kunyam pa, abroad pa. Iwan. Hindi lang yung Yan, magkasama. Kaya mo, 5 months. kung para makakalibit ko, haralas ka ma, kung pa naman ha. Mare na, mare ka kasi na asin mo. Ano,
Galaw! Galaw! Ano si Darren? Ano si Darren? Kami ulit. Na, pati. Gumahan. Nakita ko ba? Uli nga pa. Sila di ba? Naman. Ba nga? Bono. O ang kabong kaini. Ay sino. Ano sige? Anak,